can't remember when you were there. O garon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Kano sa ka mausab ang among panagsaw sa kong labi. Murag kong naglutaw sa panganod. Iyon inigid ang akong bation ka ng gikan ming duha sa among dados na yun. Ah, may motor nga may kalito gawa sa sikina. Ako si mabagaan. No! Thank you, Lord. Ugawas ko. Aron magsusing. Wabay ka daot ka na him. Abit ka magkabatay motorcycle rider, primo. Pulis na di karon? Oh, ikaw, Jude. Para lagi pahimat mo ng talangka nga magbantay sa pag-drive. Kung sa ka ba, imo na mahinoon kong insultoon? Kaya ba ka bagpilari akong dagan? Ha? Kanang rider mo yun patuyang. Kaya ba manunta siya nga iskina na ang iyang dungan? Ako kinsan albos. So, naglagot po ako. Iwa ko bayar sa customer. Wala ko may kasapan. Kadungog ko? Ikaw sabay. Yan, dadon man nimo ang imong talagots da. Tawag, kapit kayo nung nasmagi. Huwag kay labutin yung hitabuan. Nga nung ikaw may mapataniwa, ha? Kung sa may, ikay amo ng motorcycle rider? Dili, uy! Huwag kay labot. Biya na ninyo. Ay pagkapilapin. Dita. Gusto tang mutabang. Kita na hinoy kasaban. Bahala mo din, uy! Nga nang mikalipot ko ba ang akong dukan? Lord, ayaw itong itugot na may daw tamay na po sa biyahe na nabis. Pero oy ka, Lord. Ayaw itong. Itingali ko bahay na ginusya. Gikuha mo na kanako ang importante nga lagi sa kinabuhi. Tuwag kay na disgrasya siya. O karon ang ako na sa anak. Pero oy ka, Lord. Lord, ayaw in town, Lord, Si Primo ang nanawag. Ang stalker. Ako lang siya. Ako lang. Hello? Ibalik ko kanina ka. Amin ako madisgrasya ko. Huwag mawakasap ko sa iyong kinabuhi. Unsa? Di ko magdugay. Di ko na mo nagpalibang. Dili na ko kumawag sa tuwa sa langit. Aron magbuman na kamandam ko sa harap. I love you so much, Fluffy. Bye. Hello? Hello? Wala siya. Igo na siya nagpahibaw nga hapit siya madisgrasya. Siya kahit hinugdan. Nga nang mikalito ko ba ang akong dukan? Akong suwaya sa pagtawag si Misty. Mangumusara ko sa akong anak. Ma? Natuog ka pa na? Yes, ma. Natagbo mong good mig. Suroy sa mga tourist spots dirhe sa Tagaytay. Unya, nangaliko dayon mi. Maon eh. Still sleepy ang imong beautiful na daughter. Ay,
Sorry, anak. Sige. Tiwas lang ka to. Kinahanglan matugid ko, ma. Kaya mga 2 hours after, kuha ko na miski-book na mong van para sa Baguio. In good condition ba ang van nga inyong gisabot, anak? Come on, ma. Luxury vehicle gina nga mong gikuha. What else mga gwapa gud ang sakay sa iyang van? Correct ka dyan, anak. Okay. Ipadayo lang yung pagkatunan, anak. I love you so much. I love you too, ma. Manawag ko ni mo ha kung tuwa namin sa Baguio. Natuog si Misty sa akong pagtawag. Ug katong primo nga stalker niya, nagpahipa ko nakapit siya mag-disgrasya. Unsay mo di pasabot niya tungkol sa akong lugar. May bahin pa siya sa akong kinabuhi. Manikuba man ang akong lugar na itong oras na hapit siya mag-disgrasya. Doon na ba? Pero patay na si primo nga akong labi. Patay na siya. Tungod sa dako ng kugman ni Mala. Kung mamatay mo ko, mabalik ko tungod niyo. No. Wala'y patay nga mapalik. Pero anong gagansing may bawaan sa among relasyon? Ang iyang pagkakus, kanang magtalikod ko. O ang ginagkaliya sa akong tangkok ko. No. Dili ko naman ko na una-una imposibleng patao. Wala'y patay nga mapalik. Malipayon man ang akong anak. Tingali sobra 50% ang nauman sa tindahan, no? Huwag ka katagaan, ma. Unsa man di ay hinungdan nga nagtagoy-tagoy ka man, ha? Gikasaw ko sa paniud to si Glenda, ma. Oh, really? Yeah, mo na tinuod, ma. O, dito pag may magsaho sa mong lover's lane. Tinuod ba, primo? Ay, tunao ka na. Kamu na ni Glenda? Ah, ay lang una pagdali, ma. Diba, ikaw may magsigig balik-balik ako pahinumdum nga dili na ko dali-dalion si Glenda. Nagsao man ka mo paniod to. What coincidence pag ito? Basta ganihang udto, ma. Dito ko mamalit og pagkaon sa tabi-tabi. Sa dihang may nakita kong tinunuang munggos. Nahinumdum ko nga maong gito'y paborito ng musudan sa kong labi. May palit ko tinunuang munggos o paboritong isda. Yun man kanon. O ako ning gida sa among lover's lane. Pero, wa ko mahibaw mo nga. Dito ba sa BAC, Glenda? Wow! Katriling ko na aron, anak. Mura lang misayaw nga akong kasing-kasing, ma. Sa dihang akong nakita ang iyang auto. Ako nang ipahulong sa liyo. Kanang digid siya makabantay. Hangtod sa bang akong labi, ma. Nakugang siya sa dihang iya ko nakita. Imo ba siyang gipugos? Aron magdungan mo kaon? Sa dihang mulakaw na unta siya, ako siyang gigunitan. Nasuko primero. Pero nagpakilukoy mo ko, ma. Bisag katorong higayon na. Nakigsaw siya sa pagtao ko. Nak, tingalig mawili sa gipalit ni Musudan.
Hinungdan nga, nakiksaw siya ni mo. Aw, maingin gid anak ma. Kay taon-taon na day siya nga wala na katino ang mga taon. Bisag ako na. Huwag ko masayon nga kinahambadain nimo ang tinunuang munggos o piniritong isda. Gikan karon, ako ba'y mangunay og luto sa kinaham nimong sudan. Tinunuang munggos o pritong isda. Oo niya ma. Imbitahan ako nga, Oo, basta magkasabot na mong duha. Imbitahon gid nako si Glenda. Abit sa amin ilawom sa danan, be. Uyati po ka mo, Seng. Kadagyan sa pagkuhan mo sa amin. Ayaw pagbuot, Ipoy. Saan ka? Tumana lang akong gisugo dito. Karoon na yung Seng. Pero saan man di ay? Ato ko. Oh. Ang ako ay nailing sa minang nagtugan sa tinukod. Doon ay maingon na. Mature ko. Nagwapo. Pero kadaganan. Maingon man, ba't di ko na? Ako ginibatugaan na ako mga sa amin din is bay. Masay, nagsami sila ang tahanan mo, Seng. Abe. Be. Ayaw ang dawat mo, Seng. Ito'y mabuak ka. Buang. Ay, kung tulo, Ipoy. Tingali ka na lang ko ni bukong sa amin si mong upaw. Wala. Nalawal lagi ka mo, Seng. Ilang? Wala, kaunal ka sa way mo businga. Unsa? Inubi ang upa mo, Seng. Nagsugod na mo agta. Unsa? Sige. Mo, Seng. Sige mo, Seng. Nani mo sa amin, ha? Usap yung taraon, ha? Unsa may mga sa amin sa ato? Wilimpyo? Wah! Kalimpyo na mo, Seng, ha? Tigaling imong naoy. Nagkahugaw. Wah! Unsa? Wah! Bitaw mo, Seng, oy. Joke naman itong ako, Basiwan. Pero, narot-horot naman mo kuha mo sa amin mo, Seng. Usap yung imong itanaw. Kaya ikaw laging naong. Mako naman ay mong raw mo, Seng. Yaw na mga sa amin, oy. Bakakon mo na mga samina na. Bigyan na malitin, no? Magabot ako ni Boseng. Diyan naman sa mina. Bra! Magtumbag pag yung kada. Tagay ko kape. Init, Boseng. Unsa ni ay? Usamat ang Boseng. Kaya init na mong higupan. Ayaw pagbuot. Sige na. Magkutaw ng Boseng. Kung moadto ko sa gawas, sawayon ko. Dinhisab sa amo, mismo yun ang among samin. Manghiwi. Unsa man, di kan madrawing ang akong itsura? Mr. Anak. Iya, kumusta na? Timing gid nga nagkunahon ako nimo sa imong pagpanawag. Manguli na mi ugma, ma. Ay, salamat, anak. Mahuman na gid ang akong kalbaryo. Kalbaryo? Sa akong kamingaw nimo. Anyways, how's your trip? So amazing, ma. Bisan ko dog mangurog na mis katugnaw diri sa Baguio. Maayo hinuon nga nalingaw ka. Sugaton ka na ako sa airport. No na, ma. Ayaw na lang kong sugata. Manguli rami diha. Grabe ko nimo na. Di ko pa sugat na ako. What for? Ma, makago-ago ka lang yun. Total, mamauli naman mi good. Sige na, ma. Bye for now kay mamalit pa mig mga pasalubong gikan sa Baguio. I love you, ma. Okay, anak. See you tomorrow.
Misty, hindi ko maniguro ni mo. Nagpadayon pa maggugusto ng trabaho. Ah, hello? Misty? Gi-off na niya ang iyong cellphone. I can't remember when you were there. When I did Musugot kaha si Primo. Mga kasama at ani ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. everything there is. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Us can't do through the years.